Daig alang kanimo, Ginoong Hesu Kristo, Hari sa himaya, nga walay katapusan. Ang pulong mo, Ginoo, among kahaya, o kaluwasan. Pagdaig alang kanimo, Ginoong Hesu Kristo, Hari sa himaya, nga walay katapusan. Ang Ginoo mana kaninyo, Manawso kanimo. kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong higayuna gipapahawa ni Jesus ang yawa nga amang. Og sa nakagula na ang yawa, nakasulti ang tao. Ang mga tao nahibulong, apan pipila kanila miingon, si Beelzebul, ang pangulo sa mga yawa, mao'y naghatag kaniya gahom sa pagpapahawa kanila. Dihay uban nga buot mobitik kaniya, mao nga sila mihangyo kaniya, nga muhimo siya gusa ka milagro, aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo si Jesus sa ilang mga huna-huna, ug miingon siya kanila, bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin og magunay pag-away, dili mulungtad og dugay. Ang banay nga mabahin-bahin maungkag. Busa kun diha sa gingharian ni Satanas, may mga pundok nga nagunay away, unsaon man paglungtad sa maong gingharian. Nagingon kamo nga naghingilin ako sa mga yawa, tungod kay naghatag si Beelzebul kanako gahom paghimo niini. Kung giingon niini nako paghingilin kanila, giunsa man diay sa inyong mga sumusunod pagpapahawa kanila. Ang inyong kaugalingong mga sumusunod nagpaila nga sayop gayud kamo. Ang tinuod mao nga tungod sa gahom sa Dios, naghingilin ako sa mga yawa, ug kini maoy nagmatuod nga naghari na ang Dios kaninyo. Kung ang usa ka tawo nga kusgan nga sangkap sa tanan niyang inandam nga mga hinagiban, magbantay sa iyang balay, dili gayod kahilabtan ang iyang mga butang. Apan kung may labi pang kusgan nga musulong o mubuntog kaniya, ang labing kusgan musakmit sa tanang mga hinagiban nga gisaligan sa tag-iya ug bahin-bahinon ang iyang tinulis. Ang dili dapig kanako, batok gayud kanako. Ang dili motabang kanako, pagtigom nagpatibulaag. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, ang maayong balita alang sa atong kaluwasan. Daigon ikaw, O Kristo. Sukad sa sinugdan sa unang higayon pa lang, sa pagkahugno sa hunahuna, panglantaw, pagbati sa tao, since the fall of man, nga maoy unang pag-abot usab sa sala, ang kinabuhi nga tawhanon is always a battle against the good and the bad, no? Nunay gayud kini nga pagpakigbatok sa gahom, batok sa kadautan. Even Jesus sa iyang pagsugod sa iyang ministeryo publiko, sa atong pagsugod dining atong panaw,
sa panahon sa Kwaresma, mahitungod gayud sa tentasyon, yang pakigbatok, makatulo ka bisis gani siya gitintal sa yawa, ug matud pa natong unang Domingo, human siya tintala sa yawa kay wala man gayud nagmadaugon, mibiya kaniya sa makadiyot nga sa ato pa mubalik ra gihapon matag karon og unya, no? Og bisan diha sa atong kinabuhi nga tawhanon, matag karon og unya anaa ang sulsol sa yawa, no? Dunay mga higayon nga magmadaugon kita, dunay mga higayon nga daw bation nato ang kaluya. Mao na nga matag karon og unya pahinumduman gayud kita diya sa gahom sa kaayo, sa gahom sa Dios nga nasulod sa tagsa-tagsa kanato. It is sad, usahay makaguol, usahay ingon nato murag dismaya kung adunay mga panghitabo usahay nga daw nagmadaugon ang gahom sa dautan, diya sa mga panghitabo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, sa pamilya, ug bisan diha sa katilingban, no? Sometimes, like for example, the effects of war, no? Di na dunay daghang mga kinabuhi nga nakalas, usahay ang epekto sa mga panagbangi ug panag-away, no? Matud pa ni Bishop Dennis Villarujo, balihara gud na ninyo ng away, iya gyud kana sa yawa. Mao kana nga ang epekto usahay sakit, usahay makapaluya, usahay makapadismaya. Mao kana nga matag karon og unya, importante kayo ang pagpahinumdom sa atong kaugalingon nga actually created in the image and likeness of God. Gihimo kitang tanan diha sa susamang hulagway sa Ginoo, ug labi na gayud pinagi sa bunyag. Diin kita nahimong mga anak sa Dios, kita nakaambit diha sa grasya sa pagka sumusunod, no, ni Kristo, sa pagkatinunan ni Kristo, sa pagkaanak sa Dios. Pinagi sa bunyag ang atong tagsa-tagsa kalawas ng himong templo sa Espiritu Santo, nan kung magpabilin gayud kita diha kaniya, no? Wala pa gayud na pamatud-an nga magmadaugon siya, no? Batok sa gahom sa Dios. Gani lain na usab nga higayon nga diin sa Jesus gihasol diha sa iyang mga buhat, diha sa iyang mga maayong tinguha. Human iya gipapahawa ang yawa, ang mga tao nag-ingon nga si Beelzebul ang pangulo sa yawa, mao'y naghatag kaniya gahom sa pagpapahawa kanila, no? Daghan patingali ilang mga hunahuna undi gikan kining gahom nga anaa diha kaniya, nga bisan pa man ang mga dautan mutuuman kaniya, no? Iya man gipapahawa, no? Unang gipasabot ni Jesus ngadto kanila, no? Nagpabilin gayud sama sa sinugdanan sa iyang misyon. He remained faithful, no? Bisan pa man ang mga tao nga nasa iyang palibot, no? Usahay nagkalibog na sa ilang mga hunahuna, mga pagbati o sa ilang mga conviction diha sa kinabuhi. But Jesus remained steadfast, no? And faithful to the will of God the Father diha sa iyang kinabuhi. Muna nga sa sinugdanan sa unang Domingo, gibiyaan sa siya sa yawa kay wala man nagmalampuson diha kaniya. Bisan pa ang yawa mugamit sa mga pulong sa Dios, apan si Jesus nagpabilin sa iyang misyon, sa iyang pagkamatinud-anon sa kabubuton sa Dios nga Amahan. O karon diha sa atong ebanghelyo, bisan pa man sa dautan nga hunahuna sa mga tao, naningkamot gihapon siya sa pagpasabot ngadto kanila. Naningkamot siya sa pagpatinaw sa iyang mga maayong katuyuan ngadto kanila. Ang tinuod mao nga tungod gayud sa gahom sa Dios naghingilin ako sa mga yawa, o kini maoy nagmatuod nga naghari na ang Dios diha kaninyo, no? Naghari na ang Dios diha kaninyo. Caution, in the end he says, ang dili dapig kanako batok gayud kanako.
Ang dili mo tabang kanako pagtigom nagpatibulaag, no? Sa akong pagpamalandong nining atong panahon karon, crucial kaayo nga moment sa atong kinabuhi, sa kinatibukan sa atong katawhan dinhi sa atong nasod. Because sometimes I hear bisan gani sa akong mga suod, mga ex-seminarians namo, no, sahay mga parente o uban pa, no, daghan kayo ilang mga pangutana o uban pa, no, mga haka-haka. Naunsa naman ning simbahan, naunsa naman ang atong mga pangulo sa simbahan, no? And then I countered, ako silang hinahinayan pagpasabot, no? Kinsa man di ay ang inyong pamation, kang kinsa man di ang tingog ang inyong sundon nining crucial kaayo nga panahon karon sa kasaysayan sa atong nasod. Diin sa dili madugay, mopili kita og mga tao nga mangulo diha sa atong nasod, mangulo sa atong panggobyerno, no? Kung doon na mo'y daghan kayong mga pangutana o guban pa, mga kalibog, din gikan kini nga mga inspirasyon o mga pamalandong sa sa atong mga kadagkuan sulod sa atong simbahan. Sa haydunay mo ingon nga naunsa naman ni, no, nga naghugaw-hugaw naman sa imahin sa simbahan o sa imahin diha sa templo sa atong Ginoo nga nagpadayag og dili mao, no? Daghang kayo sa mga questions, no? Sa akong personal mga pamalandong, kang kinsa man di kita magmapaminawon, no? Kang kinsang tingog ang atong sundon, no? Nining crucial nga mga moments sa kinabuhi, sa kasaysayan sa atong nasod o isip katawhan nga nagapanaw, no? Naila diha sa the only Christian nation in the whole of Asia, no, or the world, no, naila kita diha sa atong pagka mga magtutuo, sa atong pagpadayag sa atong pagtuo. And in fact 500 ka tuig, no, mapasagarbuhon kita nga nagasaulog diha sa gasa sa pagtuo nga gitisok dinhi kanato. Usahay ang mga fake news o guban pa, usahay ang mga tingog nga walay kasiguruhan di nagikan. Ang mga tingog nga maghatag og kalibog, mao naman hinuon ang murag impression lang, mao hinuoy mo nitisok diha sa hunahuna, diha sa mga pagbati sa mga magtutuo. Busa hinaut unta mga igsuon, no, pinaagi sa atong mga kanunayon, maampuon nga pagpamalandong sa pulong sa Dios kini motuhop gayo diha sa atong kinabuhi, no? Ang gahom sa kaayo, ang gahom nga iya sa Dios, mauntay magpamatuod, no, nga kita mga anak, kita mga binunyagan diha sa pagtuo. Ug ang atong paningkamot, no, unta dili magpatibulaag, dili sa pagbahin-bahin, kung dili mahibalik unta kita sa unsa ang maghatag gayud kanato o kahiusahan isip sa kanasod, isip katawhan, binunyagan, isip katawhan sakop nining atong simbahan. Palihog manindog. Mga igsuon, angay nga mag-ampo gayud kita sa tanang panahon, apan labi na gayud, sulod nining balaang panahon sa Kwaresma, angay usab nga magmatinumanon kita sa pagtukaw uban ni Kristo ug mag-ampo kita ngadto sa amahan diha sa atong pag-ingon, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang mga Kristiyanos sa tanang dapit magmatinahuron unta sa pulong sa Dios sulod nining balaang panahon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang tibuok kalibutan
Makasinati na unta sa tiunay nga kalinaw ug panaghiusa. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanang mga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot Obispo, Joel Shibali Pari, mabayaw na sa kadunggalan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang tanang nangamatay, mabanhaw ug moabot ngadto sa presensya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan Dungga kami. O Amahan, mubalik unta kanimo ang imong katawhan ug moalagad kanimo sa tibuok kasing-kasing. Uban sa dakong pagsalig, nangayo kami sa imong panabang ug matagamtaman unta namo karon ang imong kaluoy, gugma ug pasaylo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.